Naaman lagi ka din sa gawas nagkaon. Gano nga makanaadto sa sulod sa eskwelahan? Alang-alang be. Maulaw man ko. Hoy, ganong maulaw ban ka? O sa man ay problema? Ganong naman ka din sa gawas? Di man ko ganahan makaon dito sa school. Maulaw man ko. Wala man ko sudan. O, tanawa o. Naa, wala man gani ko sudan. Manang diri ra ko mukaon, magtago ra ko. Hoy, wala ka sudan. Kaluoy ng bata ka. Di man ko ganahan dito sa school. Mukaon. Ilaman kong uliton nga wala ko sudan. Ay, wala po na kagipadalhan og sudan sa imo ginikanan. Wala may trabaho ang akong papa. Niya ang akong mama. Andra, mangita naman to siya scrap. Kanang mangita na siya og botilya og lata. Niya iyang ibalik niya para makakaon mi. Kaluoy ko nimo, mao nang mo eskwela na lang kag walay sudan. Umuon nang balag wala ko'y sudan o. Balag wala ko'y sudan. Eskwela ko. Aron nga magtako na ako. Makahuman ko sa akong pag-school. Makapalit na dahil kong sudan. Loya po di mong bata ka eh. O naay kwarta o, ay palit din sudan unya ha. Salamat, Col. Wala sa payan oy. Permanente na ka din he. Diri lang ko makaon, Col. Maulaw lagi ko dito sa school. Wala manggod ko sudan, Col. Nahala sige. Loya po di mong bata ka eh. Oh, ipahitag sudan ha. Salamat, Col. Wala sa payan, basta kay manikamot kag eskwela. Salamat kay Col, ha. Ay pag nako nimo, makabot na nimo imong tanang pagandoy. Makaon na dito ko, Col. Balag wala ko sudan. Para di lang ko mapas mo. Ay maayo kay imo po nang matuo na imong pagkaon gaw makasudan. Mainam raman ko og tubig, Col. Para dili ko matukan. Para matulon gyapon na ang luto. Malag wala ko sudan. Nahala sige. Unya, amping ka sa imong pag-eskwela ha. Salamat, Col. Unya, diya kauna. Mula kauna ko kay napamang ko'y lakwon. O ikaw, pag humani mo kaon din ha. Kaon lang ko, Col. Balag wala ko sudan, Col. No, diya ka to akong yatag sa imo to ipadog sudan ha. Loya po di mo bata ha. O sige, amping ka sa ibong kinabuhi.